Mitubag na si Vice President Sara Duterte kalabot sa mga pahayag ni First Lady Liza Araneta-Marcos, batok, kaniya. Bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang makausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang mga susunod na hakbang. Kini ang tubag ni Vice President Sara Duterte kalabot sa giluwat nga pahayag, batok, kaniya ni First Lady Liza Marcos. Pinagi sa video statement nga gipagula sa Office of the Vice President. Gibot niya ni VP Sara nga nagatubang matud pa ang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno. Busa kinahanglan nga nakatutok matud pa ang gobyerno sa pagsulbad sa mga problema sama sa panayong pagsaka sa presyo sa pagkaon o palaliton, hulga sa kakulangon sa supply sa tubig o kuryente, ug ang hulga sa kriminalidad, terorismo o insurhensiya. Kinimatod pa ang mga butang nga angayang hatagan og pagtagad, sumala ni VP Sara.